Ika-80 ka tuig nga pagsaulog sa Takas sa Talisay City, gihimong yano apan makahuluganon. Wala ang naandan nga reenactment sa nahitabo sa Takas. Ang report ni Marie Dumabo. Gisugdan sa mga pag-ampo og santos nga misa og civic military activities. Lakip na nini wreath laying, 21 gun salute ug flower offering, paghatag og yukbo ug pasidungog sa mga namatay nga Pilipino, ilabi na Talisaynon atol sa World War II ug sa Takas sa Talisay City, 80 ka tuig na ang nilabay. Ang tulo ka mga flag sa Pilipinas, USA ug sa Japan ang parehong giisa. Sa iyang mensahe gibug-atan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga angayang matag tuig sa logo ng Takas sa Talisay City. Pamaagi kini aron masayran sa mga batanon ang natampo sa mga beterano sa napaymuslang kagawasan karon sa bagong henerasyon. Sometimes we forget that people sacrifice their lives for us to value life like we are valuing it today. Si Veteran Alfredo Redulla kay sa retired Philippine Navy miawhag sa tanan ilabi na mga batanon nga ngayang hinumduman ug dili hikalimtan ang mga beterano nga moy hinungdan sa natagamtamang kagawasan. Let today be an occasion to reaffirm our vow. We will never waver in our efforts to secure what is best for the greatest common good of our nation. Kapin sa 30 ka mga beterano sa 1st District ang mitambong sa kalihukan, nga gitambungan usab sa mga Consul General sa mga nasod sa Japan ug sa Estados Unidos. However, despite the hardships and treachery of the war, the three nations made a choice of reconciliation with the hope of a better future. Event's theme, love, peace, and unity are very appropriate. These are aligned and consistent with the trilateral summit meetings of Japan, Philippines, and the United States. Wala man ang naandan nga reenactment sa Takas sa Talisay, apan gipatin-aw nga wala kini nagpasabot nga gikalimtan na ang nahitabo nitong March 26, 1945. Mato ni Mickey Aznar, Talisay City Tourism Officer, nga nitong 2022 pa gipunting na ang kasaulugan sa kahiusahan sa tulo ka nasod sa Pilipinas, Japan ug Estados Unidos. Samtang nagpasidungog gihapon sa mga bayani. We are trying to do our best nga mapakita nato unsa ang pinaka mga maayong qualities sa the three different nations. So we will not forget the past, but we always try to look forward to the future. Samtang usa ka pagbalik-lantaw sa kasaysayan o sa gibiling ligasiya sa mga bayaning Sugbuanon ilabi na sa mga Talisaynon ang gihimo kagahapon. Gisaysay sa historian ug archaeologist sa Sugbo Dr. Jose Eliazar Jubers Bersales ug ubang batid sa kasaysayan. Ang dugang kasayuran kabahin sa nahitabo sa Takas sa Talisay o ang pagtaak sa kasundaluhan sa Estados Unidos sa kabaybayunan sa dakbayan sa Talisay. Sa forum, gi-exhibit usab ang mga artifacts atol sa World War II. Plano karon ni Dr. Richel Bacaltos, Talisay City College President, nga makig-alayon sa Talisay City DepEd Division aron masukip sa curriculum sa elementarya ug high school ang local history sa Talisay City. There are some nga wala gyud nato matagaan og importansya og nalimtan na gyud unsa gyud nahitabo on that fateful day of March 26, 1945. Ubani Godfrey Relien, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.